The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Good afternoon. Good ba ang inyong afternoon? Maayong hapon ka natong tanan. Alera po ang inyong ayaan ng maldita nga bayot pero ambungan. Tita B, in the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko be, aperti. Bago man uban na sa dando dala stress sa hapon? Para makiusyuso na sa das mga problema, sa laing problema. Kabalo naman mo atong cellphone number diri, no? Ang atong cellphone number 0995 335 2093. Mayong hapon sa mga tao diha nga hantod karon wa paghihapon gipansin sa ilang crush. Nga. Mayong hapon sa mga tao diha nga gapugong sa ilang mga feelings. Bisag nakagusto na sila pero ilag yung gipakita nga wala sila nakagusto. Mayong hapon sa mga tao diha nga bisan pa man ilan ang gihatag ang grabe nga gugma pero gisuklian lang gyapon sila kasakit. Basta't kasama kita. Alang anong ni Inter? Mayong hapon diha sa mga dugay rang single pero happy. Mayong hapon po diha sa tanan mga dalaga na kung asa walay gapanguyab pero namang galing ng uyab minyo pag yun. Paeta. Gusto na makauyab ang problema ang gapanguyab minyo subtaken o sama niyo eh. Ang galing mo! Sige, tawag na 0995-335-2093. Kabalo na mo sa style diri sa Tita Bisyo. Before manawag, i-text sa daan ang inyong mga problema langga para hapsay ang atong panag-istorya diri, ha? Again, text una bago tawag. Tita B, good PM. Akong problema, nakaboros ko. Dayon na ako'y uyab, then wala pa siya kabalo. Ha? So, nakaboros. Lalaki ni. Hello? Hello? Isn't me you're looking for? Hello, brother? Hello, Tita B. So, nakauyab ka sa laing babae? Uyab ni Gapon o one night? O sa maning bayan ni mo naborosan? One night stand na Tita B. Yay. Ang galing mo! Sa maning amiga? O amiga ni mo daan kaila? O on call? O sa maning? Namit lang yapon Tita B. Pero sige na mo. Pero daan na mo si kaila na mo daan ani.
Dili gid. Nagkita lang sa usa ka Nagkita lang, event tapos naitabo dayon. Ana gid Tita B. Wow, gwapo day ka di ay kay nibigay man din sa imong babae. sakto lang po. Tama na. Kaya na mo katoy kanimong uyab. Almost 11 na Tita B. Ha? Burag nagisumhan na siguro kasi imong uyab no, kay 11 years naman. Kailan may edad ni mo ron? Bata pa sa 29 po ko. 29, tapos 11. So, 18 years old pa mo. Uyab na mo. Tita B. So, ang babae nga, gisin mo pagkabalo, confirm yun nga boros ang babae? Confirm gid Tita B. Tapos mga nakin ko siya dito. Ha? Tama na! So, kibalid ako nanti, ang kabalo ba'y mo na borosan nga na kay uyab? Wala gid Tita B mo gid akong problema Ha? Tita B. So, ang both sides wa kabalo? Ang imong Ay, uyab oo. o ang imong naborosan wa po kabalo nga na kay uyab? Ana gid. So, unsa may pagtuan ning imong ang kaning naborosan nimo karon nga imo siyang panindigan mag-uyab na mo ana? Sa may imong gisulti Ana sa gid iya. Tita B. Mo gid Tita B di sa kayo. Kibali kung one night stand lang to, so karon nga naborosan ingon lugar ka nga, uyab na lang ta, ana lugar. Kibali mo na lang siyang giuyab lugar kay naboros Ana na. choice. Choice na lang gid Tita B. Or ba sindaan na gini mong uyab because again. Dili po. So kibali pag Nagita lagi ni pag itabo lugar, kausar lugar do na itabo. ay dili binon nga kay sigid na sunod-sunodan na gid ayan. Mo lagi. So naitabo lagi na kay uyab. Takaning babae nga imong na-meet one time na naitabo. So nauyab gid nimo sa eventually mo lang naboros din siya. Dili kay kanang aksidente. So minto siya nagyapoy feelings involved ani mo naborosan. Kaya mo namang gibalik-balikan. Ana gid. Well, one advantage sa imo ha is dili man kaminyo. So walay kaso. Mo na imong advantage kay di man kaminyo. Kaya lang dili man kaya lang kaning kalibutan na di man pwede maato ang tanan except kung naka sa Islam nga pwede kag daghan asawa. Pwede gid. Kung pwede pa lang. So unsa may problema nimo ani? Di ka ba unsa day mong gusto day may tabo diri ka mo padulong gyapon sa imong uyab nga wa naborosan? Imo lugang biyaan ning imong naborosan? Bigin siguro grabe mo na. Galing mo pag sabi o bisa kita ng pilihan sila. Ay, bastos. So, mas prepare gid nako ang katong na kuan gid nako. Burusan. So na kay feelings naning naborosan. Kay feelings na gyapon ning naborosan. Tarong man pud kani nga bae, di man kani babae pud nga imo ra makita diya sa mga kuan. Tarong mo Tapos nito tabi mamili pud ba ta og mo lagi, I mean basin mo ang ako man gud basin nakita lang nimo ni sa mga barbar ana tapos ang ending day basin korpo de mo ani. Pero kung sakto di siya nga bae, then I think then na lang kasi mo naborosan. Ato lang kamatuoran nga sa bagay kung naman pud gyapon kay PNM sure na itabuan na nakagusto gyapon nga nahulog gini nga nag-cheat ka tanaborosan nimo ang babae nga imong gikuan. Ang nakaproblema na ko tabi kay close na ko sa family sa babae. Ganun naman yun, basta makauyab ta, dapat maklose man kita. Pero at the end of the day, dili ka minyo. Muna imong advantage, so dili ka makasuhan. So dawato na kamaturan, nga naitabo yun na, di naman na ito na mabuhat, di naman na ito na mabalik, na naman yun na. So ako sa imo ha, kung gusto kang mas tarong nga mas diyan lang yun kasi imo naburusan. Well, the way I look at it, nanay, mo po nang giuyab, may mag-abi na ako, kuan lang na, anang, nalayo sa ka-event, tapos one night stand, naboros na yun. Nadili man, natabo, sige magyapon. So, I think, then, sa imong edad, di man po kaminyo, better if, makita makanimo lang bayhan na kanimo naburusan nga pwede po pang kuani, pang asawa. Pwede kikit tabi. Kala na lang. Ang pinaka-hadlock naman di ang confrontation. Hadlock lang, basig maunsa ta, malalaparuhan ta, mga na. But you know, it's okay. Ganun talagang buhay, part of the process. Ang pain, ang pag-atubang, kaya ang tunay na lalaki, brother, matubang yun sa responsibilidad, hindi mo dagan. Storyahan ni mo imong uyab na katong wala na buros, anaon ni mo nga pasaylo ako, mga sorry, saan tamang yun, nakasala ko, nanakoy lahana. Part na sa process. Kung gusto ninyo nga before na himong hapsay ang usa ka dalan, niagi pagin na siya libaong, simento, traffic, one way. Tama? So parehya po na karon if you want to correct your life now, gusto nimo nga hapsay na imong relasyon ang imong naburusan,
part na sa process ang mga tubang ka, mga ikagpasaylo, dawata tanan kalagot, kasakit, tanan yaw-yaw. Pero at least, dili man po kaminyo, ulitaw mangyug ka. So, why kaso? So, dito kasi mo naburusan. Salamat Okay. Tita B. Okay. Well, nga, because, in fairness, lugar sa iyam ng mga langga, klaro man mo nga, bro, naging siya feelings po siya naburusan. Sabi man ako ka ng aya pa sila nagkita rin. Ay naitabo din. Muna dayon. Dili man pod, no? Nakapapali po inyong ayaan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko, really guwata ko, B. 0995-335-2093. Na birthday ko kagahapon. I-upload na ako sa akong Bitok University Facebook page ang akong pagpa-birthday. At ang ninyo, o tanawan ninyo mga igala. 0995-335-2093. Sa mga naka-text na, hala sige, text na. Ang mga wala naka-text, dili pwede natin tubagon, ha? Tita B, naglibog ko, ex akong uyab ka. Naglibog ko, ex akong uyab ka. May nga po, Tita B, mga ilanggog advice. Saan na ako akong ugangan nga himantayon man? Sa taning mga himantayon ba? Bisag nakalain namin sigya po pang himantay. Example, magpalit mi gamit sa balay, kasabaan, dayon niya yung anang, ano daw kapalit-palit sa walay pulos. Sige, ganahan ko na. Tawagi daw ko na lang ga. Bibo, ex akong uyab karon, wao kasabot na ni. Hello? Hello, Tita B. Hapon. Naglibog ko, ex akong uyab karon. Dili, Tita B. Sa akong uyab. Naglibog ka sa... Tapos uyab karon. Sa iyang aya. Ako lang din imong te. Naglibog kay... Muna yung pasa ko lagi ng... Langga i-text agad, kumplituwa sa nimong text sa yata mag-storya. Muna yung giingon mga igala nga... Pag mo text ta, kumplituwa kay mo nang magbalik na sa sugod. Galing siya problema. Dili, naglibog sa kuya. Pero nga ano galing? 0995-335-2093. Sabi problema kay akong lipin, masigi og kung wala ko sa balay. Problema ba siya trabaho? Ako lang ka. Ang problema kay di ko market pag bimangan ko para sa karon ako Tita B, ang problema ba akong magsiulak kung wala ko sa balay? Hello? Hello, Tita B. Pila na mo kapila ka tuig na nini mo ning gilumluman eh. Buwan na may ka tuig, Tita B. Isa nagtunga ka tuig mi. So kibali, unsa man pasab ni mo lakaw ka nanarbaho ka? Oo, nagtrabaho ko dire sa Cagayan ba. Tapos as yun sa nimo pagkabalongan nila kaw siya. Ibuan na ako sa akong mama. Asa din mo nakipuyo din mo sa imong mama? Silingan man may naisibay may ba sa balay sa akong mama ba. Silingan mo sa balay sa inyong mama? Nakasibay may sa balay sa akong mama. Kasi pasabutan na nang nakibalay ni uban lang mo? Oo. O lagi, so nakipuyo lagi mo? Oo. Oo. So nakipuyo ra ka sa kuan. Namoy anak? Wala pa Tita B kay. Pila edad ani? 18 sa Tita B. Huy, ginoo ko. So may plano ni Manido, anong gilumluman man ni mo ning 18 years old do? Dili pa mo gud may pwede magpakasal Tita B. O mo galing, ta kundi man mo magpakasal nganong imong gilumluman. Imo lang tan lagi pasagdan dito sa ilang panimalay. Takaron masuko ka nga mo lakaw siya. Ngano din si mong gusto ka na nara sa permintis balay, way lakaw-lakaw. Lagi okay raman ta mo lakaw Tita B pero siya gud kay asa ra siya padulong masige gyud puguban sa iyang barkada ba. Mo laging gusto nga dili siya maglakaw-lakaw dera sa inyong balay. Oh, nana gud. Ikaw daw, ikaw kung ibilin 18 anyos pa ka, ikaw kung ibilin sa iyong balay.
Nahang ka, wala ka kao. Lipot. Oh. Ano mo, may nga ng idara, mo na akong pasabot. Nga na mo mga idara mo. Ang inyong mga pangunahon na, dili pa managod pang pamilya, maglaag-laag pa na, kaburing ra kayo ng balay, Okay ra po ko, kung biyahan ko ni mo sa balay, tagay ko wifi, na ako'y naka-Netflix ko, na ako'y pagkaon sa refrigerator, nga na biyang kinabuhi sa inyong balay? Dili. Tao sa ay pag yun, kasabaan pag yun siyang ugangan. Tapos kung ako po'y ugangan, ay duklon po na ako ng bayhanam sa mga libin-libin, mga diriday, mura mag-wara ba kayo trabaho? Way trabaho? Lagi. Uy, doy, ako sa inyo, doy. Sagdiin ng bayhana, ipapauli silang balay, taga-iog kinabuhi na, ayaw lumlumi diha. Dili lalim, magnara ka sa balay, perminti. Baliha galing sitwasyon. Bata pa ka, nara ka sa balay, wag gawas-gawas. Mura kag piniriso. Except kung tagaan ko ni mong kwarta, nga nakandagan ko'y pagkaon, nadigyo ko'y mulaag ba? Nga, magyapon kita be kay akong sildo, remittance mo na ako sa'yo. Ayaw lagi. Dili o ganaan ng libin-libin. Masuko-suko na tinga, mura mugminyo, di para ba mumingyo. Biski ako, dalaga ko. So, anong lumluman ng kuni mo diri? Mayra bag unsa ko kakuan, mayra bag imo kong gimong ray na diri, di man. Unsa po ni bayhana, asa po diyang pamilya, anong naroon po sa di asin mo Abroad mo diyang mama, tita be, nga yung papa, nasa... Kabalo yang ginikanan nga nag-live-in mo ron. Oo, kabalo. Taw nga nung nga po siya, nagtiwas nag-eskwela, wa? Sila rin sa tita be nga, taga Sabador, yung klase ba? Nganong matag Sabado naman? Anong dili man siya sa regular na adlaw nga pag-eskwela? Oo, mo may yung ganahan. Uy. Siya ganan anang Monday to Friday nga eskwela? Sa tita be? Di siya ganan anang kanang regular gyud nga pag-eskwela? Hindi sa ganahan man. Uy. Punta ko no? Doy, ako sa imo, doy, nagbuhi ka danog. Di na maayo pang asawa, doy. Ako sa imo, buhi, sa may plano ni mo ng bayhana, doy, imo rang lumluman, hantod sa mapura ka, tapos biyaan. Kay murag nga nga klase nga bae, nga dili may ganahan mo eskwela, pero kaya niya mo eskwela kung gustoon. Oo, kaya dyan. Tadili sa nako, nagbuhi na kadanog babae nga tapulan. Guwapa de gani, chicks de gani. Ay, ubag kayo, tita be. Mo na problema karon, lami pa kayo na. Hantod pila ka tuig man ni sa lumluman. Wala, po kabalo. Kutob sa medyo mapura na, pag medyo bidli na, dispatch dayon. Gagi siguro. Sa bagay, kung mo na ang giingon, dipindi mo na sa inyong purpose. Kung karon imong purpose nga murag hubag pa man kayo, imo lang lumluman, ala sige, kanay mong gibuhat karon, kay ikaw may collar na ko, lami gyud imong gibuhat nga uli pak hansak, pak ay lakaw. Uli hansak. Pag moabot ang panahon nga medyo pa naman bidli naman na may bag-o na pod. Idayon. Pulihin na po deglain kay sabagay di bitaw ng minyon. So meaning to say kung kuan lang gyud dili pa ka magminyo gyud, wala pa na si mong plano. Wala pa. Live-in lang gini. Loyas bay ay. Oh, live-in ra gid siya. Nakaigsoon ba wa? Minyo na yapon tita Bigay. So, why mawala si mo kay ikaw may lalaki. Luoy lang babae. Wate mabuhat. Kumugin na mong plano. Pero kung ako po'y babae, labi na mong gusto buhato nga magstay ra siya kanang idara, di na makapuyog balay. Kay gusto gina mo gawas, kay pating igangan karong panahon na. Tapos, basta batanon pa, ganahan pa na maglakaw-lakaw, dili pa na pangminyo ang pangunahon na. So kung gusto ni mo nga kuan, di na gina mo na gid na, inganang idara mo ra gid na, except kung sa ako pang yung lagi kaganina, tagaani mo nag-internet, na isaktong pagkaon. Bisa galing uban diyan ay pagkaon, mula agay gihapon. Dawato ni mo kamaturan ng inganang idara, di pa ginakapuyog balay. Talabi ng anak, pamaday mo yung anak, di, wala. Maglaglag pag yun na. Watay choice, ana. Okay? Watay choice, ana. Pero ako sa imo, ako sa imo, akong, so sa man ka nang naginigugma o kuan lang ni, tambal sa kids post on lang ni? Ugma
gugma ganito Tita B. Pero, Kay kung gugma gina, ako sa imo ha, kung gugma gina mo ha, ipamugos yun na siya nga ipatiwas sa eskwela. Ayaw yun borosi. Kung kaniya, kung for example, tinood yun ang gugma na imong gibati, kanang bayan na, ipa-eskwela yun mo nagtarong. Kung mas possible, ipa-eskwela yun para makatiwas, para na siya nindot o kahayang nga kaugmaon. Kaya para po na sa inyong dua, ipa-eskwela. Ayaw sa borosi. Kung gusto manggaling ni mo nga nindot po ng iyang kinabuhi. Kaya pero kung sakit sa post, tambal sakit sa post on lang ni, nahala. Sagdi na, lumlumi na siya. Pero ako sa imo, pa-eskwela na doy. Pero kung tapulan siya, naguban ka sa babae nga tapulan, di magsilbi na. Sa bagay, kung hubag pa, lami pa kayo nasugod. Pero kadugayan, burag litson ba? Mayram lang litson kung pirmi. Kung kuhaan, sugod, pero kadugayan, bidlion, rabagya mo ka, mangitagya mo kag inunon. So, pakutanay mo kagalingon, unsa man gini mong plano aning bayhana? Kung gugma gini mong plano, pa-eskwela, yun na, tagayang nindot nga kinabuhi para na sa future. Pero kung tambal sakit sa post-on lang, mintin rin nga na, di ara sa perminti, tawagi diretso nga pagpauli na ko, waswasi na perminti ha, para di ko gustuhan ng naimanimaho. Okay? Okay, Tita B. Taga. Salamat, Tita B. Nakuha ba niya akong punto, may gala? Uwa. Pilin ako, bro, niya makuha ang punto ha. Ay, bastos. Wala problema ron. 18 years old pa. Jesus. Di yun na makapuyos balay. Oy, bisa kong saog. Bisa kong saog. Tita B, naglibog ko sa akong uyab karon. Kay og tuwa siya. Kung tuwa ko sa iya pinangga kayo ko niya. Og mubalik na ko sa trabaho. Kung takon dili na ko niya tubagon. Ha? Hello? Hello, Tita B. Inaisip mong radyo. Mm. Naglibo ko sa akong uyab karon kay ugto ako sa iya pinangga ko niya. Kay bali ko mag-uban mo, langga palungas ang radyo ba? Kay gaiko Hindi ko kanang suti mo. Hello. Check. Kung madunggan ako ang galingon, palunga galing ang radyo sa cellphone ra paminaw. Kana good. So kung mag-uban mo, palangga kay kaniya. Tama ba? Oo. Tapos, ug mubaling na ko sa trabaho. Kasi pasabot na ni mubaling sa trabaho. Kung inigbalik na ako sa trabaho niya, punta ko na ko siya, di na po na ko siya makontak. Asa man ka magtrabaho, Didepit? Niya, Sa gawas? Morning. O sa? Niya sa Cagayan. Niya, sa Santa Ana. So kibali, pag mo ato kag Santa Ana, okay mo doa. Pag trabaho ni mo diri, unsa man yung cellphone, kanat be reach or magsigira ring, unsa may pasabon nga di mo kontak? Mag-block ko niya, kay mututot raman. To sa iyang rason, pag mubalik ka, magstorya ka dito, anong may nga na yung cellphone, ano sa iyang tubag? Ino siya nga, dili ko niya i-block. Niya makatik, mag-text ko sa iya ha. Ano pa rin siya mutubak. Nga nga nung i-block ko lang. Di, nag-try ka nga, pag ato dito, nag-abay mo, imong giring, mo ring. Kanang dilima po ko siya ko ng yung cellphone, kay naraman po la. Lagi akong pasabot ba, di ba? Ang imo reklamo, pag layo ka, barag mo tutot, barag i-block. So kung mato kag Santa Ana, o gitistingan ni mo tawag yung cellphone, ba ako itisting ba, kung muring ba ni mi, o mututot ba gyapon? Dili man. Muring. Muring. So okay, dili siya guba, dili mo tutot, pero kung mawala ka, aya pa dayon. Oo. So sa may pasabot nimo, barag nagduda ka nga nasa gitaguan lugar? Niya, na siya gitaguan sa kuha. Sao man nato na ha? Pwede ni mo na ukoy, wala kay kaila dito nga amigo niya. Ano de, feeling ni mo paglayo ka, ano na lang, sa usa ka bulan, kapilag yun mo magkita mo atong Santa Ana. Moto ko dito kada simana. Taga Simana. Pero matag Simana, wa kayo na-obserbahan dito nga, pero okay naman. Oo. Kung naa ka, madampaan yung kag yun. Madampaan ka pag mato dito. Oo. Ang imong reklamo lang pag wala ka dito, dili din sa mo contact, di mo reply, di mo reply ana. Oo, ako magud ana kanang magduda ko sa iya. Unsa ba ka na iyang ipaspo Pero ang iyang rason niya, wala siya, wa kanya gi-block. Oo, wala daw. Ani na lang, pwede sa
Again, kung maadto ka dito sa Santana, i-try ni mo ring ha. Pag ana, uy, niring man, nitubag man, so okay di ay. Pag wala ko, anong mupalong man siya, suminto siya na iyang ginaset kung layo ka, no? Pwede, no? Or, ibot na ito gubaon niyang cellphone, sige daw, baylo daw, taga na ako sa laing cellphone na pwede tawagan. Or na ba kay lain number dito? For example, yung ka nga, lang, kasi mo kauban rin, pwede ko maging number kay in kaso manawa ko kung di ka makontak sa iya kumutawag. Anaon ni mo ba? Then tanaw na to kung yung sa iyang palusot na po dayon, di ba siya mutubag? Ana bitaw, di ba? Naba siya kauban sa balay dito. Unsa man lang sa Santa Ana, ilang balay na? Dili ka nang bang house ra, nagtrabaho ra sa dira. Naset na kay amigo dito nga na kay amigo ba nimo yung mga amigo dito o na ana? Ano ba amigo yung kauban? Na kay number siyang kauban. Ano sa? Pud ko yung number siyang kauban. Oh, mo galing ang sumangit na nimo di kibali ha, di lang sa lugar ta magunaw nagdaotan ha. Ibutang lugar to na problema sa cellphone. So first atong buhaton ino to nga lang, pwede mga number sa imong kauban lang in kaso lang ba kung di ta ka makontak sa iya lang sa kumanawag, usay na iburang na problema sa imong cellphone. Ato lugar i-assume nga na problema sa cellphone, tama? Kaya di ba siya man niingon nga wala man, di ba? So ang first imong buhaton, sige na lang, in fairness lugar sa iya, di lang sa ta magduda nga nasa ilain, nasa kabuhaton. So pangayua ang number sa iyang mga kauban, kay ino nimo taraw nga in kaso mo lang nga, manawag ko lang, kay mingahon ko sa imo ba, manawag ko, kaso basig di na ako makontak kanila kung tawagan lang, pangayo, sige daw, pangutan na daw siya, o tanawa kung sa tubag niya, basig na, unsa na po ilan niyang palusot. Kay kung for example, maglikay-likay gyud siya sa mga ingana, nga naningkamot na ka nga magkakontak ka, so di na din ta makaingon nga, na something ani. Kaya ang tao nga gugmaan, o gusto gyud makikistorya, maningkamot, biya kita. Sa galing kung walay signal mo adto ka mangitag ka burak kag buang mangitag ka ditong pinaka lugar nga na yung signal, tama? Kung gusto nimo, di ba? Kay pag gusto ang daming paraan, pag ayaw ang daming rason og dahilan. So ato dili sa tama kuno nagdaotan, sige ibutan lang nato basin nay problema sa cellphone. So ino nimo tabaliki din kung unsay tubag niya. Ino nimo nga lang. So ingani karon layo lugar ka na nakas kagayan karon. Ako sa Cagayan karon. Sige. Karon, nag-text ka sa iya bag-ong, reply wala. Wala po ko na. Ako yan, tawagan akong teksta na may reply. Pag tawagan ni mo ring. Dili po, mututot po. Mututot, sige. Inon taraw ni mo nga, sige, testingin siya nga lang. Kanang gatutot lagi mong kuhan, ano ni mo ha? Tapos yung ka lang, pwede ko mag-number lang sa mong kauban. Dabi, kung kaso emergency ba, gusto ko or gusto kong kung di ka makontak, manawag ko sa imo kay gusto ko mo istorya sa imo na I miss you na kayo. Basta't kasama. Ay, taraw, di ba? Ano mo? Kay ang lalaki, kung anaong ko, tapos ganahan kay ko sa imo ha, ay ako gidihatag ang number. Or maningkamot ko sa akong cellphone kung ganahan ko mag-istorya sa imo, tama? Tawagi din ko balik kung saan na po irason niya. Pag may namo siya nga lang, dili lang kay baagay. Alam ka na nakins. Mo na rin na may tabo nga if ever manggaling na murason na po siya nga burag na po ibradi ginaihatag ako sa mo i-surprise visit siya makabalo ba siya perminti kung anak ka? Dili okay na ako makibalo. I-surprise visit ikalitik adto bayo pananghid tana pag surprise nimo usahay andam-andama po nimo kagalingon nga ikaw po yung ma-surprise tama na. Okay kung gusto gini mo nga masulbad ni okay so una imo sa ignon nga mga ikang number siyang kauban kay basig in kaso emergency dito ka manawag kay in kaso di siya makontakta, okay? Tapos if ever na kay po siya mga palusot nga murag di gyud po sa muhatag, so medyo alanganin na. Mo na ng panahon nga i-surprise visit nimo sa ayaw pagsaba. Tapos baliki din kung sa nahitabo. Okay? Pila naman mo katuig kanilang gato? Unsa nawalay mong signal? Unsa? Lakat mo og tulo ka tuig. Pila? Tulo? Tulo ka tuig. So matag bisita nimo dampa. Agay na. Alas 2:12 sa atong oras. Time check ito ka nato sa mayong hapon sa
sa tanan ng mga lami na kayo ang paminaw diaron. Labi na diha sa may nagpahuway na ba namin diha sa may Arco Store. Arcos Eatery. Arco Store. Muna ilami diya nga humbaan diya may galas. Lauya awan. Lauyawan? Basta na yung mga lauya diha. (0995-335-2093) Tita B, pwede ba na ako makasuhan ako wife nga nangabit og tomboy? Depende sa ebidensya. Hello? Hello, Tita B. Unsa pa ka itabuan anong napadulong man is tomboy? Paano, Tita B? Nag-LDR mi ba? Nya, boy, tagiya na sa boarding house. Unsa tag-iya sa boarding house ang tomboy? Oo, kanang among giabangan sa una. Tapos, unsa nga LDR? Asa day ka ni padulong? May trabaho og layo, Tita B. Unsa nga layo? Anang lahi nga syudad o lahi nga nasod? Syudad. Lahi nga syudad. Giyon sa nyo pagkabalo nga na sila relasyon? Paano, Tita B? Kanang akong mga silingan, sulti, tapos karon pag wali na pa, at least ni amin dyan siya. Unsa nga klase nga tomboy ni kanang burag lalaki o barog? O, Tita B, maot pa sa ako. Ang problema. Monay dakong pangutanan ako sa imo ha, ngano napulihan ka magtumboy nga mas maot pa sa imo. Mas lapad siguro siya dila. Monay dako nga pangutanan di nganong gipulihan ka sa usa ka tumboy lamang. Kapila rin mo magkita di iso sa kabulan. Pindi, Tita B, na time nga 5 ana. Wala din mo constant communication anong nitabok man gid na medyo kani ba imong active ba ni imong asawa nimo? Ang Tita B? Active ba ni imong asawa? Hilig ba ginigdampa-dampa ni? Medyo, Tita B, ana dyan. So posible nga iyang gipangita dan dito sa kuan. Gyud sa niya pag-amin sa imo ha. Ingon siya nga pasaylo ako nami relasyon. Wala, Tita B, nasuko siya pa, nasuko sa ako ha. Sikuan lagi daw. Tala na ako, nilayo ko, ana-ana. Yan lagi pa Unsa pasabot ki bali sakit siya ring buot dengan mo dito ka magpalayo ka nga magtrabaho ka? Di siya uyon ana? Oo, primero, dili siya uyon, pero wala man yung mabuhat kay medyo mas maayo matunaw sa layo kay medyo ako umpog. Sildo lagi. Namoy anak Na, dito sa iyahan nabilin. oo, nasa iya na bilin. So, nagbulag yun mo. Burag ipili pag ang tumboy, ana lugar? Oo, niya na pa dyan tayo mo, surprise sa ako nga, okay ra doon na, kay tunggoy man, ano ito? So karon unsa may status ninyong duha karon? Nagbulag mo o kamo paghihapon? Wala na nun, ginang, pero kanya po, fix. Tas siya mismo, kay bali nahulog gini nga siya mismo mas gipili na niyang tumboy kaysa imo ha, ana lugar dito sa Niuban? Kaya nabutang ka rin nga, kumuinoy kabit karon. So nahulog pa nga pagbulabog nimo silang relasyon, wala pa gid siya nakipagbulag sa tumboy lugar. Ang tumboy, kabalo na, daan nga kami. Mo galing, so karon lagi nga naibawan nimo ba kay bali siya ang imo paging asawa wa pa gid siya ni bulag sa tumboy kay bali nahulog gid ay nga dito pa gid siya ni pabor sa tumboy, no? Ana jud. Kay lahi man to. Lahi man ang klase sa pagpangabit. Naiuban pagpangabit sikreto, pagbulabog, bulagan na rin ako ang kabit. Balik din ko sa original na may ngana. Kani imo na bali. Ang asawa nasapnan nga nanguyab og tumboy. Ang ending pag yun, di pag yun sa imo ni balik, dito pag yun sa tumboy ni uban. Ana jud, Tita B. Agay, confirm, mas lapad sa dila nimo. Yeah, pum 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 pum. Yeah, pum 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 pum. Dami balos bitong taon. Kadyon lang, so ang imong kibali karon ang imong gibati ron murag maglagot ka kay gusto nimo kasuhan sila. Oo, mo na jud ang kan Tita B kung pwede ba. Ang imo bang gusto makasuhan tungod kay gusto ka nga mapirwisyo iyang kinabuhi para mahasol sila, di sila magkadayon, tamuuban mo balik sa imo, may purpose nimo para maka-learn sa siyang lesson, ana ba? Mo jud, Tita B, kay kapila naman gunagod.
Or di na lang ta, mag-move on na lang ka ta, mangita tag mas lami-lami nga babae. Pwede ito tabi, medyo inatidaran. Pila may edad ni mo day? 30 na taon. Ha? Tiguan na ka sa 30 nga, 37 naman galing ko? Agay, mo deng ipulihan day ka di ay. Sus ka ng 30 aktibo pa mga ina, ay. Pero Ang ako mga brother, sa practical ni nga istorya, pwede man kamo. Ang problema lang sa imo ha, maglisod ka anak kay dili man na maboros yung mga asawa. Kaya ang klaro kayong pwede makasuhan nga klaro kanag yung na ebidensya mo ng mga babae kung maboros kana mo na idako kayong klaro nga ebidensya. Tumboy man na so di man na maboros. Di ka pwede wa kay saktong ebidensya. Number 2, gasto kay na brother. Kung may yung kagkaso-kaso, matag hearing ni matag atubang nimo maglagot lang ka perminti. Ang pinaka-practical nga advice na ko sa imo ha, sagdi kung gipulihan tag tumboy kay dagan may babae da kita mga lalaki mura man tag ilim nun habang tumatagal lalong sumasarap ang puta. Kasalon mo dito, be. Di dyan, pwede yun. Ako lagi, again, pwede ka magkaso. Pero sa practical nga istorya, medyo langay gina. Number 1, ang ebidensya. Kay, kung naboros tanan na, kung lalaki tanan na, tapos naboros ka na, murang medyo ligo ni mong kaso. Kay klaro, mangyod nga nagambit siya, kay naboros biya, di ba? Pero ka nakitumboy man na, pwede man na ipalabas nga best friend ra sila. Pwede man na, depende na si mong bugado. Number 2, gasto kayong kaso-kaso, brother. Nasakto ba imong pamundo diya? Muna ipangutana. Sakto ba na imong pamundo diya? Kay base niya mahubas na ng kwarta, samot nakakasaputo noon. Wa pa kay asawa, nahubas pa ang panudlanan. Lagi. Mo galing. Ang pinakalaming nga balos diha, pulihan nimo siyang mas lami nga babae. Kaya nga akong purpose, manggudya pungkot. Nganong gusto na ako sa inganan. Kaya para makuha po ng bata ba? Uy! Kaya naman sila. Pila edad sa bata di ay? 2 years old. Kabalo ka, sa kanang nga edad yun noon, ang bata sa kustodiya gina sa mama. Pero na kay right nga mo bisita o pwede ni mo hulman ng bata. Mugay ako malagot ang kita, Big. Murang dili pwede nila nga ihangol sa imo ha. Kana na lang i-focus kung bata ang imong purpose, kuhaon nimo ang imong right sa kustodiya or pwede ang imong right nga pwede nimo bisitaon o pwede nimo kuhaon ng bata hulman. Pero sa kanang nga edad, unsa? Isa sa kalagutan, kaya kung bisita ko dito, ang tumboy magsilos-silos, magsuko. Ay pasagdi siya, mamatay siya sa inggit. Amahan, Yan, ikaw man ang amahan. Ako palagi daw ang iyang isa ni, ipa-blatter. Ana. Ayaw na. Mo nang gingon nga sa gulat-gulat na ayaw kagulat na ikaw may amahan. Bisa unsag bali-bali ikaw may amahan. Ang imo na lang ikuan nga kaso o ipakuan isang imong right isip amahan sa bata. Kana na lang. Kaysa kami yung kauga ng malabo na. Wa magod sa maboros good. Pero kuan sa kuan iagi, pwede mo na iagi sa barangay. Inuni mo nga mangayo kag schedule kay mo bisita ka sa bata. Pero pwede nimo kuan ng bata ka jud, di mo siyang laan na kay ikaw magiamahan ana. Imong apelyido ba na? Oo, atip. Nakairet na iagi sa barangay kung di pa makaya og kuan tapos kung kaso ko agyapon dead ma. Kaya din tama to sa legal na din na pamaagi. Nakairet ikaw may amahan ana. Kana na lang focus kaysa makipagbulag o kaysa mga inganang nga kasuhan nimo sa may mo ikaso sa iya ha. Okay? Diya ka sa kuan, dito ka focus sa kustodiya sa imong anak. Or kana imong right sa imong anak isip amahan. Diya na lang ka. Imong bisitahon ng bata, tapos hindi mo sipyat, ang agyanan sa bata din mo imong bisitahon. Pero ako lang brother, insulto kina sa ako, balalaki kong dako. Pulihan kong tumboy. Basig minus ka, brother. Basig po kung magkita mo, wapoy dampa-dampa po. Basin dili dampa ang problema. Ano sa'yo problema man? Emotional. Well, basig pag uli ni mo, brother, basig pag uli ni mo, wapo. Pag mo pa'y layo ka, pag uli, pag yun, pag lambing-lambing, way dampa, way ana, siguro ka. Way hatag. Sa imo pag to, asa ka nasayop ka ha? Ang ano ni tabok ha ni? Way oras.
Guro, kita di. Agay na guilty na kakaron. Dampa-dampa po pag muuli. Termin, at sabihin na, Oh. wow. Oh. Basin pro lang to istorya. Basta hindi ko siya mukha. Basi way kaunay ka brad kay basi iyang gusto ingato day kanang kuan. Kuan day kanang submarine day ang gusto, submarine day ikaw di ka mo submarine. Patay ka da. Bubo, mangot na ginawa tita Bel. Agay. Breathing ra na. Ayay. Inhale. Ano ba? Ana tirada dia. Mo binayong giingon no para nako ba insulto kay noy. Pulihan ko sa ka tumboy. Nga nako ikuan tapos na. Di Guro, magsilbi ni. kwartahan ng puto. Abisan pa oy. Pwede, pero mo lagi. Tita Bel, salamat kaya. Borang nagubang reputasyon nato mga laki ato na. Bro, di na ako tumadawat may gala. Cannot bring. Di madani, cannot bring. Di na ako madawat to. Alas 2:42. Alas 12:54 na sa atong oras. Master Poppy, imo nang i-idol si Boy Negro. Tanawa, alas 3 pang duty o 2:45 pa, nana diri o. Sa Idol! Boy Neds! Idol! Ay, shout out sa tabi! This is a shout out. Kamarkada Shout Out! I want to give a shout out! Amo na sa term karon wala na greeting. Pwede magpag-greet dili na. Ang mga binatanon ko na shout out. Sige, text na itong mga mag-shout out diya kung asa mo na minaw karon. Kay musunod na. Tita, ilo ko ni Bibi Ray Ray, snub kay siya sa FB. Matigulan dyan na siya nga dalaga, makunot dyan po na yung dagway. Hihihi. Nagot kaya ka diya, waka gitagad ni Ray Ray. May nga po, Tita Bay! Mangayo ko advice. Bulang namin sa akong bama kaya nagbinuang sa dayong karon na anak ko boyfriend. Gusto siya makigbalik. Pero kakaloy manggugo sa ako ang boyfriend karon kaya ako mabiyan. Ha? The new boyfriend versus the... Shout out sa tanang SK Carmen, more projects to come. Oy, tanan mga SK. Galanog-lanog diri ang MR sa Kanituan. Shout out sa gabantay sa tindahan sa Farmers Meat Shop and Barbecue sa Kanituan. Madapit na. Hope, kang Rona, kang Angela o kang Baron. Shout out ko kay Makoy, taga Kauswagan, Neldi Aini, may hapon. Tog siya kayo. Shout out lang ko sa Tabubo family. Shout out ko sa WNT Trackers. Si Baki, Tiloy, Ryan. Liquidin ko all apologies. Tita B, shout out ko kang JC Kagmat nga taga Mambayaan. Liquidin ko sa among team nga Call Me by Dennis DeYoung. Parang taod-taod ha. Shout out ko sa mga guard nga nangatulog diha sa Southgate Agency. Ha? Mo na'y guard. Gamayng kasikas, matadayon. Shout out ko diha sa Lumad, Bura, Katarman, Kamigin. Kay Marvin nga nagluto og balot. Oy, mga taga Kamigin, Ilocenta lang diha. Shout out ko sa mga taga Barangay Baikingon, fiesta karon. Oy, happy fiesta! Kusog kayo ang MR sa Savior Shop. Request po og bahog utot, ha? May ngapon, kusog ang MR diri sa Baloy, Tablon, Jedins, di ay ni Jedins. Nagbulang na kita ng Jedins. Shout out sa Bara Upol by Jobals.
Shoutout sa kumbana nga si Koy Dags Daganga nasa Lagindingan Airport. Gikan siyang asawa nga si Cheryl. Salamat. Shoutout ko sa akong baby Malia sa Upper Carmen, Driden sa Emerald, sa KSY, sa mga gwapong at taga-kusina, Ramil o si Wells. Shoutout ko sa Camargo family o Navarro family. Salamat. Hello sa akong mga amigo, kang Architect Chupao, kang Architect Franklin Saplot, o kang Architect Pidoy. Ipangmingaw ako ninyo. Unsa naman? O atong amigo nga pari diya sa may pueblo. Alberto's Pizza. Shoutout sa Suarez family. Og shoutout sa Sightracks, gwapo na operator o drivers, og paing na gwapo na mekaniko. Salamat, galang-lanog ang MR diri. Hello dia kang Omar Rayos. Wailain ako nga business partner nga si Omar Rayos. Og hello ko sa nagrenta karon sa Tita B. Shoutout ko sa akong asawa nga si Joy og sa Rehoboth Trucking. Og shoutout sa mga mga workers sa Right Pure Water Station, Girly Arong. Aniya na si Boy N. Sumora to. Bye-bye. See you tomorrow. I love you all. Bye!